Patay ang usa ka 5 anyos nga bata sa Mantawi City human mahulog sa kanal ug napasok sa imburnal. Atol kini sa pagbunok sa kusog nga uwan kagahapon sa hapon. Tungsayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, Lances, ang maong 5 anyos nga bata mikanaog unta sa kanal aron kuhaon ang tsinelas sa iyang manghod nga nahagbong dinhi ug wa damha misangpot kini sa trahedya. Sa pagbunok sa kusog nga uwan kagahapon sa hapon, ingon ani ka kusog sab ang bulog sa tubig sa creek sa may sitio Lourdes, Barangay Hagubiao. Usa ka bata nga residente ang giingong mikanaog sa kanal aron kuhaon ang natagak nga tsinelas sa iyang manghod. Ang 5 anyos nga batang babay gikan lang sa eskwelahan, gikuha sa iyang inahan nga nauna lang og pipila ka lakang nga nakaabot na sa ilang balay. Si Ginang Josephine ang unang nakakita sa bata sa ubos. Dito ra jud ko. Ang bata nga kuan, may ako naman nga diha na siya nagbarog ba, pero ang ako nakuha na nga ni giana siya sa tubig ba, sud naghigop siya ba. Sa pagkapasok sa imburnal, dali-dali nga nagtinabangay ang mga residente og misubay sa agianan sa tubig. Sa unahan nga sitio sa may Santo Rosario, nakit-an ang bata. Makita sa video ang pagluwas sa mga residente kaniya. Gidali sab nila pagdala ang bata sa Eversley Hospital. Pagkakita na mo, daghan naman kayo siya sa madiri, bukol na diri sa agtang. Daghan na kayo siya mga samad-samad din, pamina ko hemorrhage. Sa ospital na nakabsan sa kinabuhi ang bata nga naila sa komunidad sa Angga nga Inday. Wa diha ang iyang inahan sa pag-adto namo sa ilang balay kay nag-asikaso sa iyang patayng lawas. Kuya, misaad hinon ng mga opisyales nga muabag sa pamilya nitong bata nga namatay aron sa mapahiluna ang iyang patayng lawas. Samtang ni mahigayuna lang gikan sa Mandaue City, ato ipakita ang sitwasyon ni atong nahimutangan karon dinhi sa daan MJ Cuenco sakop sa Barangay Mabolo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Haduol na kinilan sa Utlanan sa Cebu City ug sa Barangay Subang Dako sa Mandaue City. Kung inyo makita, hilabihan pagyud kabaha dinhi ning mga orasa hangtod ning mga higayuna dinhi sa daan MJ Cuenco boundary sa Mandaue og Cebu City. Atong nasayran nga misuyla ang sapa sa may mahiga kining nagdugtong gyud og nag-uwang sa duha ka mga dakbayan nga hangtod karon lan padayon ang pag-awas ini tungod sa kusog nga volume sa tubig gikan sa ibabawong bahin gikan sa kabukiran. Ang mga residente kini mga tao kini mga nanggawas sa mga opisina sa unahan atong mabantayan lan nga napugos na lang gyud ni sila pag-ubog sa tubig gumikan sa kataas pa sa level sa tubig dinhi. Nagpanagana ang uban nga mga sakyanan, ang uban nga mga motorista sa pag-agi apan kini mga dagko hinuon nga mga sakyanan kini mabantayan sama nining usa ka dakong bus moagi ra man sab hinuon og musungasong rasab sa tubig baha bisan pa man kun medyo habog gyud ang level sa tubig dinhi. Mausab kini ang sitwasyon kagabi ning maong lugar atol sab sa pagbunok sa kusog nga uwan dinhi ning maong dapita sa Metro Cebu. Kauban nato karong mga higayuna lan atong lang paminawon sa bahabig usa sa mga empleyado ato di siyang nakitaan kaganiha si ma'am nga misungasong gyud ni siya sa baha, naglakaw ni siya gikan dito sa unahan nga bahin si Ma'am Jenny. Mayong hapon, ma'am. Ngayong hapon, Asa man dapita inyong opisina, ma'am? kanang na Speedy Tires Yokohama. Dito sa unahan pa ni siya ngari. Unahan Oo. pa. Sa inyong gikan sa inyong nahimutangan, ma'am, sa inyong opisina, unsa man ka lawom ang tubig baha sa paglakaw ninyo? Paghawa na mo sa sulod sa among office, almost knee level na ang tubig sa among opisina. And then pag agi na mo na din na sa karsada, if you can see mo ni gipilo na nako akong karsonis kay basa na ni siya. So, Tama din. siya. Oh, okay. Pero sa inyong kuan, ma'am, of course, pagpagawas ninyo, kikinahanglan gyud maubog, dili na lang mo magpaabot ito kay gibahaan na sa mga opisina. Ibahaan na ang opisina at the same time murag makuyawan mi kay ang among outlet na abot na sa tubig ba. So ni suicide na lang gid mi og gawas. Oo. Kabantay mi kaganiha doon na kay nagbutas man hinuon ka, Ma'am Jenny, pero imuha to nga butas personal? Akong personal nga butas, Personal. yes. Maayo kay ready daidaan, ma'am. Ready, wa tay choice kay ug bahaanan man gid ni diri. Oo. Daghang kay salamat, Ma'am Jenny. Thank you kayo, ma'am, sa pagpaambit sab sa ilang kasinatian dinhi trabahante din sa unahan mga kapuso dinhi gyapon sa daan MJ Cuenco sa Barangay Mabolo. So inyo mabantayan padayon
ang pagsungasong sa pipila ka mga sakyanan dili hinungtanan nga mga sakyanan ang pwedeng makaagi din nila pahimangno sad ni adtong mga light vehicles bisan mga motorsiklo mas mayong di na lang sa gyud musungasong kay taas-taas pagyod ang baha ning mga higayuna ato na lang ipalabi sa mga dagko nga mga sakyanan, mga trucks o mga buses nga mamahimong makaagi pa ning mga orasa pag-amping makapuso doon sa mga report sa uban pa nga mga lugar nga nakadawat sab o nakasinati sab sa pagbaha ni mga orasa nunot sa kusog nga pagbunok na sab sa pag-uwan karong hapon. Mo kanang latest gikan dinhi sa atong nahimutangan sa barangay Mabolo, Lan. Okay na, kako lang klarohon, hantod yung orasa, nagpalan gihapon ang bunok sa uwan and laom gihapon ang baha sa mga agianan. Kumusta ang dagan sa mga sakinan karon? Expected siguro, naghuot just like na nahitabo kagahapon. That's right, Lan. Medyo bukat-bukat yun ang dagan sa trapiko sa mga lugar nga ato nagian kining Salinas Drive, kining paingon sa Bantal Road, Lan. Medyo heavy good ang traffic mo likay ta ditong lugar og diri ta napunta sa may MJ Cuenco, Mabolo paingon sa Subang Dako area nga doon na say build up sa traffic ning mga higayuna, Lan, tungod kay ubay-ubay man nga mga sakyanan nga tanggong sa tunga wala mo padayon sa ilang biyahe og naghuwat nga medyo muubos-ubos na ang level sa tubig ning maong lugar gumikan sa pagsuyla sa Mahiga Creek. Kung inyo mabantayan lang sa mga tao nga naglakaw dito sa unahan, murag medyo kutob-tuhod na ang gitas-on sa pagbaha apan ubay-ubay gihapon nga mga residente o mga mulupyo, mga trabahante nga mapugos na lang gyud pagsungasong sa baha tungod kay gikinahanglan sab sila nga makalakaw, makagawas aron sab nga sila makapamauli og medyo matud pa sa uban basin mataod-taoran pa ni kay di pa magyud matag-a nato ang dagan sa panahon ilabi na sa dagan sa kabukiran nga mausay gisubayan nining Mahiga Creek paingon dinhi maong dapita kundi in misuyla na sa may Mabolo og Subang Dako area, Lan. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.